Bueno, manghigala mga kasama. Ato magtatampo karon pinadasaw sa kalalaki nga nagpatago lang sa nga Usting. Kini gibotag duwa sa radyo ni Ray Arellano. Kay galaan ang atong pagtatampo si Usting. Kini akong asawa, nailagi ni bagsik ni sa mga lugar. Nga bisan gani ako, di ko kalma ni niya. Kung nga nung na problema ako rin akong asawa nga iso kaysa, inaniyaw na ko magsuko ng mga pangitabo, ha? Ay, dong, kanta dong. Yeah, kanta. Sa ito napita imong tiyo dong? Ay, ikaw, asa mong kay mayo niya. Asa mong dapit ko, di mo ipaigo. Kanang igo yung kaya, larga. Maying, kanang kanta nga para sa imong 16 anyos patilawata. Oh, sige. Tilaw sa. Ayaw kay aparato. Aparako ara na oy. Muapil mo po kag tilaw nga. Kayo na, sige. Kaya para makasod ko. Oh. Unsa man may sugod na. Ay. Kana. Ang dugan ko intaon inday pirming nagmahay. Ay kani mo wala. Ay kalipay. Amot nga noon sa bagyon kahay Hinungdan. Ako pirmi man lang nimong saan sa aran. Tuanig yun ako iday sa labing matuon. Unsabay na kaingon sa imong panluon. Panangiday ko nimo ko nga balibaran. Iluom ko na lang on Ang tanan. Pagkasakit, pagkasait sa kahimtang. Imo man lang ako inday dula-dulaan. May adlaw raon niya inday ikaw magmahay. Sa gihatag kong gugma imong gisalikuay. Sultihan ko ikaw inday sa palipod-lipod. Ang gugma ko pulos gayod kinitinoon. Bisan tigulang na ako lingon pagtuhod. Ang gikaibgan ko ikaw ragyon. Musa maluoy ka, in down ako sugta, kaya't dako na kong gugma, karon naglugnot-lugnot na. Diretso, karon naglugnot-lugnot na. Dili ko yun ikaw inday pagasakiton. Kanunay ko ikaw inday hapyod-hapyoron. Magpaduol ako kanunay sa imong dughan. Unya ikaw ako dayong paray-paraygan. Dili gayod ikaw inday nako magmahay. Ihatag ko tanano niyang mga kalipay. Pusa inday ayaw intaw kong paantusa. Ang gugma ko kung mahimot tilawan ta. Ano daw? Ha? Patilawa sa tayo mo di sinasaysan nyo. So, iya, talaga sa utso ka. Ayaw, pre. Ayaw, tagsawan. Matay, pre. Murag na usap magamay ang atong tingog, pre, da? Bitaw ng tiguang na, no? Ha? Murag duda ko ani, pre, da? Ngayon sa? Resulta ni sigig inom na to, pre. Lagi, sige mong gutag-inom. Di mayo nakalikiha sige tag-inom kay murag mausap atong tingog niya. Dugay kita ka suds duyog. Dugay kay lalim mabaltok-baltok, pre. Babaw tagukod. Unsa kay maayo ni, pre? Kay murag madaot man tong career ani, pre. Bitaw. Dili maayong magsige tag-inom, pre. Di lagi na maayo, bay. Tinood ginay mo hapits. Mawa nga, undangan na itong inom, pre, ha? Murag, magpalain lang sa tingalita. Di na ito mag-inom. Nya, kung dili ta mag-inom, pre, unsa naman say atong tirada ani? Kuan, magpalain ta. Di na ito mag-inom. Mag-unsa naman lagi ta, pre? Umain lang ta. Umay. Unsa yung umay? Inom. Ha? Inom, ikisumpay. Ako isumpay. Unsa man to umay? Inom, umay, o tubig. May botelya ba, ha? Tagay lang ta, pre. Di na ito inom. Ay pa, pre. Gilitan ng inom, pre. Magtagay na lang ta. Sige. Hubog na sa kausting? Sige na lang gitaan ni Ting. Gamay. Gamay. Pida ni mo eh. Katog na diya. Ay na lang pagkuan. Pagsalida. Kay ako gali rin makasalida na. Di na ra ba kaayo ko masuko, Ting.
Dali lang suko. Ang di na ha. Pirmi mo ka mo. Gibaligay na ko no. Oh, gibali lagi na. Gamay ra man. Katog na, sige na. Pedro, magyad. Dan sabot namin hindi namin giinom pero ang tagay. Katog na. Ha, wa na. Mukunot ta ganing agtang nako tingti mailhan na gyud diting. Kaya na mo, gamay ra kayo. Gamay ra day. Katog na ba? Gamay ra. Unsa ka gamay ting? Gamay pa sa kong kumo ting kani? Kuan kin. Gamay pa ba sa kong kumo ting? Gamay pa ba? Kuan kining gamay ha. Itubag ang amaw niya karon ni hagok na. May noon, may kini hagok na. Wa pa ay kumuto ko kitong itlog unta. Day, naray mong baon no. Hastay mo sinina og uniform. Oh, mandali ka kaligo. Nakaluto kag sudan? Manaday, giposta na kanakos imong baon. Pagsuka daan na kay mga unta. Mag-ilis ako kadiyot. Oh, day. Maayo! Mare! Mare first ka! Maayo! Usting, naitaw. Oy, susiha ko no kinsa na. Oo, day. Kinsam karong daghilak man. Uy, Maricelet, ikaw ang kuday ni, ha? Kuan pre ka nang... Na si Mare first ka pre? O naman, Mare. Dali, sud. Abi na kong kinsay nagsinggit-singgit yang murag naghilak. Dali, Mare. Salamat pre. Aling ko sa diya, Mare. Kay Aril si Priska kay Timron. Ano na eh? Oh, mucho siya pre? Oo, Mare. Nanay. Oy, Mari! Pasayugod ni mo. Uy, nga naman ka, naghilak man ka, ha? Oh, Mare. Nga naman ka. Uy, ginoo ko. Hala na, unsa man ang naong ni mo, nagkampat man imong make-up. Dili man ni make up Mare. Unsa day na? Gikulata man kong pinok. Iya man ko kung kuan ba gikulata. Mabitang ni ako din sa inyo. Kay magpatabang ko ni mo Mare ba? Ikaw raman kayo makabadlong anang akong bana ni binok. Ha? Kuan hadlok man na siya ni mo Mare. Isog mala na siya gwadya siya tubangan ay ang gikadlukan. Mao ba? Unsa day giawayan ninyo? Ngano gikulata ka man? Nasuko siya. Nga kung giingnan nga isog kalagwa din ang imong ang taong imong gikadlukan. Pero naaga ni kurog ng itlog nimo. Mo na nasuko siya. Muro gito hinungdan nganong gikulata ka? Dili. Gikulata ko niya kay ako man sang giingnan nga kuan isumbong ti kang ma-refresh ka. Nasuko gikulata ko. Ngano ko nung magpalaban ko sa tao nga way esperansa, hambog lang ko no. Adi ay, gisulti na niya. Buting ipasabot wa siya mahadlok gid ay nako. Oo, Mare. Isog gid kina siya ha. Tada, ato una siya inyo. Dali. Dali. Majutir. Bataon ka mo dyan. Bataon yung trabaho. Ano niya lang, Nay? Unsa unya na lang. Di na mahimo na ko usting. Nakailagid ka nako. Dili ko madaan ang unya-unya. Gusto nako now na. Tana na. Kay kumutong ko tong itlog ato. Recorded by X Thunder Gaming. Tanakuyugi ko si Day, kuhan kining, Day. Ilang ko na di ustig sa baan ni moy. Imurong itlog akong kumuton ron. Pagal mo si Biliana ni Klaki, ha? Dali na Mari, ubalik ko sa inyo. O sige, tana, Mare. Pero, Mare, Oh, mongyo lang ko nimo ba? unsa man na? Ayaw lang taon og kumuta ang itog sa kumbana, Mare. Ay nga no man. Mapil niya kumot ang dili itlog. Ha? Ako para ba ng isuwa? Ay kagool, pagitaan ta kadang itlog. Tana dayon. Porte suga yun ang kong asawa. Ladog yun sa mong dapit. Dapit ba? Sokol kita onig sinumbagay. Unya ka sinumbagay mo reklamo yun ikaw man kay mga umot mga itlog niya kong asawa. Unya. Oh, sabi na naptan niyo sa Binok. Aptan ba uroy nga ni sibat namang kanahan? Basta makit-an ko to ay.
Ay, bisag din lang dede. Away naman ti ayon. Alaga pila-pila na. Say pagapil-apil. Naunsa man taong ko ay? Naagrabyado si Marisanet. Unya pasagdan lang nimo. Ni duol man gay nato. Ang ansag ato balibaran. Ngita pa man gay tagpatay. Ah. Kana pag yung ako gigi pangita. Day! Pre Osteng. Oh, pre Binok. Pre. Ayaw ka nakita dyan ka, pre. Ayo kay welcome dagan ka. Sa ato pa, ha? Oo. Ngita din ka na ko. Oh, pre, nangita ko Ano niyo, man, pre. ha? Doon ako itraso ni mo. Dili man, pre. Nangita ko ni mo kay mapatabang lagi ko ni mo, pre. Tabang ka, sa iyo matabangan rin ako. Pre. Naibawom ko may adtos sa kuan ba, ang inyo akong asawa. Oh, bitaw, dito, bitaw. Ano man, hibaw lagi ka. Nahibaw ko na sukon ako si Mari Priska, pre. Kuan, kiring, soko yun. Niadto mo inisya sa inyo. Nya, swerte kay wa ka dito. Ha? Kayo dito baka, ambot lang. Sa may tabo ni mo. Mabitaw nga, patabang ko ni mo, pre, kay hadlok manggod ko basik magkita unya Miss Mari Priska ba, Mao pre. na diha mo ni delikado ng yung kay Kaprebinok. Ha? Mao nga ako pa ikaw ay pabutang magkita mo ha. Ikaw mismo dili na mo duol niya. Ikaw na yung magpalayo niya. Mangayo magkagpasaylo, duulo ni mo siya. Unyag budool ko niya, pre, basig. Magkumutan na yun ang niya nga, mangumutra ba ng itlog, pre? Ay, pakumot lang na yung mga itlog. Pre, kusgan ka ni Mari Priska, mapatabang ko ni mo, O pre. aray, mayroon ka patabang na ko eh. Ang bana magkani, pre. Unyag bana ha? Unyag bana. Di man to. Apilo taon kong apil kong kumuta na. Kumuto na kong itlog. Sa pre. Di lang ko mga apil-apil na pre. Kaya kung mo apil ko na, basigduhan na ta makumuta si itlog pre. Pre. Kuan manggod ka ni ikaw ba, pre? Bana manggod ka niya, pre. Madag bana. Hinay ra ako ang boto ni muna naon. Hinay ra ha. Wanay gilang exempted. Bisag ako pa. Basta maglago ta. Wanay gipili. Diha magilipulis ngay kumutang itlog. Pre. Oo nga, ayaw taon pangamulya pre ha. Kung gusto ka mga ipasaylos kong asawa, daday mong asawa, pangayo ang pasaylo dito, ato ba nga Priska? Kana may buhata! Pre. Aday, kining, kuan ba, nagkita Miss Prebinok ba? Ha? Asas Binok? Kalma lang. Kalma? Thank Ha? Iya jubong lisod-lisod da. May kay siya nay, may kay siya mo nagtago na da. Makitan ko lang ng animal, dili kay itlog ay kumuto na ko ang tawhana. Hasta iyang naong. Sabi mo dyan ayos sa taon na yun, luoy sa Prebinok taon. Mga pa, kinumuto na daang naong nga na, imo pag yung kumuton. Saan mo ito nga di na naman drawing ang naong nga? Awa ko ilabot. Day. May kay na siya mudag istorya kun wako. Iso pa na siya. Ha? Kinsa ko na nang iyang ikadlokan? Kinsa? Hadlok West Binok, day, hadlok taon kayo. Sure. Mga nang mangayo siya, nangayo siya pakitabang nako. Unsa to? Niduol siya nimo og nangayo siya pakitabang nimo? Buot mo'y pasabot, nagpaabugar siya nimo? Mao ba? Ha? Ay ko ama, day, dili sa pag-unsa, mihangilon siya nako, kay nagtuo man siya nga paminahon ko nimo, bana man ko nimo. Nyagbana ka, unsa man? Mula ba na kaniya? Awang kumingong laban ko niya, nga ako ba nga ang... Gusto ka nga ikaw may una na kong pumutos imong itlog, ha? Ayaw lang ng itlog, day, taas-taas las itlog. Pwes ay pag-apil-apil diha. Taas-taas, itlog. Kung dili ka gusto nga maapil kung pumutay mong itlog, pahuway diha. Daan pa akong apil ko ni kalakiha da. Kung dili ka gusto maapil lagi usting, ayaw paghilabot ha. Pasagdi Miss Binok, kay bisan kinsa nga mo apil o butabang anang Binok, apilo na kung kumot iyang itlog. Alis ka. Kasabot ka ha? Nagkasabot ka ba? Ay, sorry, day, sabot kay day. Lagi. Dali. Sunda ko din sa kwarto. Ha? Bungol ka? Wa ka makadungog sa akong gisulti. Ingon ko, sunda ko din sa kwarto. Manggunsa man tayo sa kwarto, day. Magpakaot ko sa buko-buko. Isa. Ay, salamat tao na kabag-unsa. Unsay salamat. Abi na ko kumutor sa di mo kong itlog. Dali na, kaya man mo kaot sa buko-buko. Ako'y kumut-kumuta. Bakas ka, bungo silong. Recorded by X Thunder Gaming. Abi na ako madaman akong istorya ako asawa kay kumpare lagi taon ako nga yung tabang. Mao nga para masiguro gyud akong gikuyugan akong kumpare sa kapitan. Unsa may ato ninyo? Kap, ani ay mga yung taong tabang nimo kap.
Tabang sa unsa man. Akiri akong kumpari taon pabiya ang ginapatan taon niyang asawa. Unya, ang iyang asawa, palaban taon sa kong asawa taon. Unya, katong asawa, di ba ito gustong dunay mo daw-daog taon sa iyang sikataw? Mao nga, gipangita siya karon sa kong asawa o lisod kay ning akong asawa taon kap. Dili. Huwag lisod. Kaya tuning mo sayon. Sige, para madali ni pariay mo asawa. Dili na ito panadaan og sumon. Kaya turang sayo naman ni nato. Sige, pariay mo asawa. Ug ikaw binog, dinilang ka ha. Wato na to nga mo ari ang iyang asawa. Sige, pariay mo asawa. Usting. Okay kap, okay kap. Unsa? Day ko lang maato lang taday para mahusay mo kay lisod kayo nga si Kapitan Maiko taon ta. Adi ay, nagpalaban na siya sa kapitan. Dili ay, gusto na siya mahusay taon mas prebinog taon ba. Para mahusay mo, ako siya gikuyugan sa Kapitan para ang Kapitan na may mahusay ninyo. Kay lisod kay pulos mo mga nang murang nagbadbahan mo sa usaba. Mo nga ang gusto ni ka padtuon ka. Wala ka pa rin sumon. Kay nato lang pagkahusay ba. Tana day, atuon na to. Hadlokon mata. Sige, tala! Kap. May na sila kapay. Ayaw gadlog, kapitan ko. Ako yung muabogar ni mo, ha? Samtang ni ako, way manghilabot ni mo. Salamat taon kayo. Dali mo nga rin. Dali. Ari tao sayon sa opisina, Binog. Okay. Dali mo nga rin. Tara, ito. Unsa ding binuanga ka? Kanang inyong mga kalagot, ipadaplin sa na ha. Kapitan ko, respetuhi ko ninyo. Kay kung di mo respeto na ko, kitag yung katagin nyo. Kap, mulaban ka ng tawhana? Iyang asawa gikulata aning animal? Unya kay nagpalaban man iyang asawa nako. Giapil kog bahad sa panuhak. Nagtuo tingali ni nga mahadlo ko niya. Wa na ba siya ko kikahadlokan? Hilom ya! Wakap. Kumuto ko ng itlog ni Moron. Usa ba? Wa mo respeto na ko, kapitan ko. Maglagot ka ni Koron. Kamong tulo akong pangkumutong itlog. Ina pang kumuta! Unsa man kapitan, gusto kang i-apil ka? Dako ka na kay itlog. Kumutong ko ron. Ay, binuang bago bagong iupirahan. Inang kumuta ka! Day. Kapitan taon. Inang kumuta, kapitan! Bangas ka! Sana di, oy! Mao ni akong problema. Di ba bang akong asawa taon? Hastang kapitan mikaka kay hadlo kumuto ng itlog. Usaon pagkubon sa taon ko siyang gipiras danla. Saon na taon nila ako akong asawa? Ida, hadlo ka na ko ani basig ang ako ba. Nay tao nga busukol mataymingan ni siya. Unya lipton na sa niya taon ni siya. Saon na taon ako? Paliw tambagi ko niyo bi. Usa man kung kamoy pasultihon. Usting. Ate Pres? Okay ang sendo na ito karong adlaw. Kinis usting Ate Pres. Usting. Parte na siyang baan asawa Ate Pres. Murag kadlo ka silang dapit iyang asawa. Tungod kay dili lang kayo manungo sumbagay. Aong ka na musukol sumbagay. Mangumot og itlog. Mao ning dihaman niyang kumari taon. Nagpadaban man taon niya. Mao to nga giadto taon niyang banas binok wa diha sibat. Nadlok mas binok mato gida sila sa kapitan. Lagot biya asawa. Unsa man pangayo ba? Saban, kamong tulo, kumuton to ng itlog ninyo. Ingon tang kapitan, ayo taon kay bag-o pa kong gi-operas danlak. O mao niya ang problema, Ate Pres. Hastang kapitan, why respetar niya ang asawa, saon ko niya. Hadlok man, bisag, ang iya ko no, Ate Pres, nga mataymingan, nga dunay musukol niya, liputon lang ko no taon na iyang asawa, basig adtong, basig asa, makita niya, liputon lang, unsay may tabo, pasilon ba, dugabon, oron sa panadya, mo iyang gikuyawan. Saon na niya ang asawa. Tabagi ko niyo, saon na ko asawa, palihog, bam, tabagi ko niya. Saman ko may pasultiyon, usting. Okay, sa dilip ko mo ambet ako sang ipadungog ni mo diha, sir. Okay, sa Usting. Sir Usting. Kung ari ka diri sa Old Testament sa Isaias, Kapitulo 1. Okay? Isaiah 1, verse 18 to 19.
Nag-ingon ang Ginoo, ngari ka mo ug maghusay kita bisag unsa ka pula ang inyong sala, maputi kini kaayo. Bisan pa ganig dagtom pula, maputi kini sama sa balhibo sa karnero. Okay? Unya, kung mudisog ta diri sa Old Testament gihapon, ari diri sa Amos 5 verse 24. Okay? Amos 5 verse 24. Patunhaya hinuon ang hustisya ug ang katarong. Sama sa suba nga nagdagayday ug dili gayud mahubas. Sa ato pa kung naa nato Ate Pres, Pedro, kung naa nato ang katarong kalinaw, mura siyag suba nga sigig nagdagayday, di gyud mohunong. Gawas og ting-init kasi mura mohinay. Gawa na Mura tubig. Oo. Bas man. Sa tanaw na ko, Ate Pres, gulyat, Pedro, sa kung tanawa ning yang asawa nga isog, okay naman, para na ko. May tinarungan. Ang iyang kaisog, gigamit man sa eksakto. Di man na po mga isog nga, manghagis, labi nagmahubog, pre-isuga. Mas maayo na siya kay katahaan na siya. Oo. Unya, gawas pasad, babaeng buhat, mas katahaan. Kano bito na mga barangay tanod, nabito ako nakadto ko dito sa Bohol, Ate Pres, ang ilang chief of the tanods, bae, Bae? babae. Mas katahaan, hinuon ang babae. Sus. Mas katahan mo na nga, para na ko, wa may apan, kanang ingon lag, mangumutong itlog, bisa ko sa pa'y kumuton. Si huga-huga na po na niya ba? Ade, bisa ko, para na ko lagi, di man sa masuko kung di po sa binuangan, ang iyang ipagkita, awa ha, naligo, nag-anda mo pagkaon, nag-ilis, kay mga ito na trabahoan. Ayang kumari, nga anak magpatabang, wa magani mo rin po sa trabaho. Wala, yang Ni-absent siguro mo yan- gani yan kay kumari mulaban siya sa asawa nga gidaog-daog. Ito nga, man. nagkapat pa ni mo make-up. Make-up pa nga nagka-black eye man, pang kulatas bana. Kulata, eh. Eksakto mga ha. Og buto na naon, kanang iyang gibuhat, no? Dili ba na yung trabaho? Trabaho na sa mga tanod. Mao. Oo. Kanang inay mo kuan nga na i-rescue nga ingana. Sa ako nagingon, kisa ni Sindirani? Usting. Sa ako nagingon si Rosting, kanang gibuhat si masawa, maayo man na. Siyempre, mulaban siya, basta naalas katarong, iya lang gigamit niyang kiisog sa katarong. Baya naman kung Malayas na uban ng mahubog, manghagis at tutunahan, buko na mga garapon sa tindahan, pamatiran ka ng mga... Labay ba to? Oo, ana, kanang manghagis, ano, Maoy. kinsay isog diha, gawas diha, ana bitaw. Okay na pa niya, ha? Ang ako lang, kung dili ka magpabuyag, dili man sa siya masuko. Dili eh. Oo. Sa ako nang gingon, paglaban niya sa asawa nga gikulata, iya po itong gibati ang isip asawa. Iya po itong gibati nga. Ug sa daog-daogon sa ikulataw niya, way mulaban niya. Kamayan man niyang ipagkita nga na ay mulaban. Sa ako nang gingon, wagod siya magsapayan, wagod siya mato sa intrabahoan. Makanito ka pamahaw. Kuyawan man si Usting Good kay basing kunog na ay kursunado nga Dili. sing asawa ba? Dili og ikaw. Isog ra ba? Dili kung ikaw naasad ka sa katarong, mahadok ka mabuhat ulot ang kay wa man sinagbinuang sakto mo yaha. Oo. Ano na ha? Naligo, nag-ilis, wa ka pamahaw. Wa man to ka pamahaw. Nilakaw Wala, dayon kay labanan niya kumari ang katong daog-daog. Ikaw sa binuok, ikaw sa kay mangulata man kag asawa. Oo. Ay, unsa kanina unsa kanina mga panultihon sa mga laki. Naipanood doon sa mga laki at press, kamo Pedro, di ba na may panood nga ang babae mahalon sa to. Ang naipanood nga nana ang babae ko no dili pasakitan. Palamian, no? ha? Palamian. Ayaw Ate pasakitan. Pres, sakto na yung gingon nga. Ang babae ko no dili pasakitan at Pres palamian. Sakto na. Osmar paglitok doon sa to ang babae dili pasakitan, palamian ra na sila. Ayaw ang mga babae dili pasakitan palamian. kana. Osmar litok be? Ang boss ke. Ang babae dili pasakitan, palamian. Kami mga bayo ko, saan man be? Saan man ito padala dito lumanon? Kung ako ang puzzle,